Good morning everyone. Ayaw lang tanawa ninyo ang akong background sa luyo. Kaya na ako sa kwarto. Walay lain nga. Pwesto, igsoon. Kita nyo na luyo, no? Sa kwarto. Kaya gusto na ko mag-live. Gusto ko mo share ninyo sa pulong sa Ginoo. Mauna nga, naningkamot gyapon ko mo share mga igsoon na pagyapon mis Cagayan. Bisan pa man nga na mga hinayhay ng luyo, gisagbay. Padayon gipunta. So ako sa ni-share so na mga friends na to, mga followers, dugay na nangita og live na to. So ako sa ning i-share sa ako ang account. I-pray ko, Pastor, para sa akong depresyon o anxiety. Nga ma-okay na unta ko, i-PM ko, igsoon, makalimot ko. Diri man god sa comments. Di kayo na ako makita kay paspas kay ba, o di kayo ko kabantay. Shout out, Brother Raddy Elliot. Usa sa naghinam-hinam sa atong live o mawalagi, pasensya na kayo mo mga igsoon nga tagsa kay ko ka-live tungod kay na ako sa Cagayan gihapon. Unya na-extend og gamay among stay diri kay wala may barko karong gabi from Abaya, Cagayan to Tagbilaran, no? So ang barko is Thursday pa. So sa Thursday pag yun may makauli. Pero di man po dingon sayang ang pag-ari na ko igsoon kay pareha karong adlaw. So na may amigos na ako dire igsoon nga manghod sa asawa sa akong manghod, okay? Nga police officer sad ba, so gichatan ko niya gabi nga ubanan ko niya nga mosulod sa prisuhan dire nga dire ra duol sa Carmen, Cagayan. So naagya poy ko naagya poy katuyuan ng Ginoo igsoon. Walay adlaw nga masayang para sa kamayaan sa Ginoo, no? So anyway, again, ako sa ning i-share igsoon. Man naman siguro. Okay? So again, pasensya na mga igsoon nga wala na kayo nag-live, no? Kay lahi ang situation karon, but sige lang kay makauli ko pohon. Murag Bernis na may maabot kay Thursday night and then buntag na sa Biyernes maabot. So maybe sa Friday normal na tong kwan, no? Ka-live reta. No, again, pasensya na og salamat sa kanunay nga nagpag-atang ninyo. Shoutouts tanang mga OFW diha, tanang mga seaman, mga naka-permanent resident, tanan. So anyway, ako din gi-shout out ako ang mga brad diha sa katong prisuhan nga kung nasudlan ang Lombia City Jail. Okay? Last time ni adto ko ato ang pagka Sabado ba to? Okay, last Saturday. Yes. Last Saturday didto ta igsoon sa Lombia City Jail. Unya grabe ang ilang pag-abi-abi mga igsoon. Kanang lahi. So ako igsoon nakaadto na kog daghang mga prisuhan. Kay mao jud na akong linya. Mosulod kog lain-laing mga prisuhan, mo share sa pulong sa Ginoo kay maom gyud na akong kanunay na sa kong kasing-kasing, no. Then silang nakabot ko dito mga igsoon, Lombia City Jail. Grabe ang lahi sila og kana bitang pag abi basta lahi. Wala na ako ingon nga gi-compare pero lahi sa dakong nabati. Kusog kayong presence ni Lord, nindot kay ilang worship team. Kumpleto sila instrument unya. Ako nakita dito mga igsoon sa Lombia City Jail is hapsay, hanay, no? Dili siya gubot unya, malipayon ang mga naari to, unya, mga tambok ang naari to mga igsoon. Makaingon jud ka nga walay mga yes, dili man ta kahukom pero kita nga mga hilig nas kabuang sa una.
kabantay man kano dali ra ka makadetect ba na mga unsa man di mga binuang, pero ang nabantayan ato mga igsoon is hanay niya hapsay unya makabless kay ang ilahang mayor dito si Brad Ungas. Brad, kani iya kong gitagaan ani ko ani Brad Ungas ingon siya nga kuan gyud lahi gyud ang mayor dito igsoon lahi kay hapsay hanay unya naay Ginoo mao ni nakanindot no nangalagad sa Ginoo no. So majority daghan kay mga akro dito mga igsoon nga usa sad sa nakahatag og kahapsay og kahanay ana nga prisuhan no. Again, shout out sa mga brad nako diha sa Lumbia City Jail, padayon tag-abante no. Unya labaw tanan ipataas na to ang ngalan sa Ginoo no. Again, shout out sa mayor diha nga grabe kabuutan. Grabe pag-abi-abi ba pagsulod ko dito mao to isa berdari sulod ta sa kuan dito istorya may grabe laki no. So lahi nga kalipay nga ako ang natagamtaman sa dihang na ako sa sulod ni bisita og ako nag ampo nangandoy nga usa ka adlaw brad mga brad na ko diha nga makabalik ko nang dapita itugot sa Ginoo. Yes, layo-layo man ko Bohol ko pero wala imposible sa Ginoo. So again, akong shout out Lumbia City Jail tanang brad ako diha sa Skeptro no. Long live ta kanunay mga brad ug ipadayon na to ang atong pagserbisyo pagpangalagad sa Ginoo. Kaya akong nakita nga daghan kay mga akro diha nga aktibo nga nangalagad ning serbisyo ni Kristo no. Og suportado pod sa ato ang mayor diha nga brad rasad nato no. Brad Ungas, again, thank you kay brother. Long live jud kayo, long live. Grabe, mao ni tinuod nga long live na Ginoo, no? So, Brad, again, salamat kay Brad. Sama sa akong giingon nimo, Brad. Ako jud kang ipanghambog nga lahi jud, no? Grabe lahi unya. Kanang basta hanay, mao man gini pangandoy na tong ang prisuhan, no? Hanay, hapsay, no? Walay mga riot mga ngana, basta walay binuang, walay mga illegal uron sa diha nga mga basta mga dili maayo but so dihan eventually Brad na realize na ko nga ingani ang nahitabo no tungod kay mismo ikaw Brad ang ang mayor yun mismo ang dako-dako diha naa man gud kay Ginoo nangalagad sa Ginoo ning pabor ka nga naay mahitabo nga simba naay mahitabo nga nindot pagdaig sa Ginoo no. So again sa worship team diha labi na katong kuan sad katong worship leader diha nga Brad sa nato no. Katong maayo kay mo lead guitarist nga Brad sa nato, drummer Brad sa nato nga tanan bahista tanan katong keyboardist nila diha tanan namo sa kong prayer mga Brad mga igsoon no. Again, Lumbia City Jail namo sa akong pagampo. Thank you guys sa kamaayo ug salamat kayo. Padayon tagabanti mga Brad na ko diha. Okay? So let's proceed again. Shout out no tanan Luzon, Visayas and Mindanao. Mayong pagpaminaw og dakong kadaugan sa Ginoo yesterday igsoon dito sa Medina Municipal Jail, dako sa siya nga jail. Unya shout out nako ang akong brad nga nasa BJMP si Brad AJ. Nga usa sa actually igsoon gahapon pabor sa Ginoo kay nagistorya mi sa head dito sa chief dito sa singa na to Medina Municipal Jail somewhere in nani siya sa Misamis Oriental. Actually dili gid unta ko pasudlon dapat kay nagneed sila mowa apan tungod sa pabor sa Ginoo mga igsa nagkasulod ta dito no dagang na bless na apoy mga nanghilak hindi man nakalikayan normal ra man nato no gihikap sa Ginoo kusog kay ang presence ni Lord dito basta nindot maka-bless igsoon unya nalipay sad ko kay naday tay followers sa dito nga usa sa warden kita siya nako sa Facebook ra daw. Yawa siya mag-expect makita na siya nato sa makita siya nako sa personal. So, grabe. Yesterday is a fruitful day. Grabe, blessed day nga mabungahon kaayo igsoon nga nasangyaw pa nato ang pulong sa Ginoo, daghan na panalanginan unya. Naglibot-libot si tagamay ri somewhere in asa man to basta nay mga tourist spot diri mga igsoon diri sa Misamis Oriental man to. Nindot igsoon, enjoying the beauty of God's creation. Laki sa dire, bugnaw kayo nga dapit. Basta nindot igsoon niya. Napoy gigamit ang Ginoo ako dayong salamatan Sister Inday. If you're watching this time, salamat kaayo og sa imong pares no nga. Usa sa sila nga instrumento nga gigamit sa Ginoo kay layo kay to. So, akong gipangutan na kung why pud pila ka oras murag naabot mi og 3 hours.
sa biyahe na mo. 3 hours layo, likuon, tungason, lugsungon, dangog kay uwan. Apan igsoon, walay layo, basta paras kabubuton sa Ginoo. Basta paras kay mayaan sa Ginoo, bisag wala pa may madawat kita mo, wali man ta bisag asa, musukol man ta igsoon, no? Ningadto ta dito, wa kay dili kay nay nagatang kwarta kay opiringan ta, wala as in wala. Naibingka noon gipasnak ta, no? Wala man na, di na magmatter na to. Kay for me, the gospel of God is not for sale. Libre ang kaluwasan, ug ako sa ning gi-share nga libre sa kadaghanan. No, ako igsoon, kita man dyan ang uban ato mga followers diri, wala ko way kurat, no? Isla man, dito ta, gilabang na to na, isla, kadagatan, kahanginan. Saglain nga mga dapit igsoon, kabukiran. Pirminti na to na, gipataas ang ngalan sa Ginoo mga igsoon, no? Libre, no? So mao na nga akong ipasalamatan again katong gigamit sa Ginoo yesterday, not just yesterday but laing mga adlaw nga basta naay bulaton sa Ginoo diri ihatod sa Manila, no? Ilang gipagamit, ilang sakyanan nga free sila mismo. Ang iyang husband, singa na to ni Sister Inday, mo iga-drive unya dito may igsoon. So thank you kayo, no? Nindot kayo mga igsoon, hanay hapsay ang pagstay na ko diri sa Cagayan de Oro. Wala ingon nga naglaglaag ra ko nga nagsigi ko katog ra diri nga nagsigi pa picture atong followers, no, but naay gibuhat sa nang Ginoo. So I'm so blessed and wala sad ko nagmahay nga naa ko diri igsoon. Amen. So mag-start na ta. So anyway, this morning gusto ko mo-share ninyo about love and unsa ka importante ni siya. Yes, pag duha naman kaprisuhan akong nasudlan diri sa Cagayan, ako silang giingnan nga mas maayo gyud mga brad, mga igsoon nga i-promote na tong gugma sa Ginoo. I believe ang uban ninyo diri naagi mo yung mga kasakit, mga kasagmuyo. Maybe ang uban nyo diri wala pa mo ka-move on, but ayaw jud pagdumot. Kaya ang pagdumot, it serves as barrier. Let's promote love than hate or jealousy. Let's promote love atong ipatigbabaw ang gugma tungod kay nga tong Diyos sa gugma. O once maglakaw ta sa gugma, ibuhos niya kanato ang iyang grasya. Amen? So, ang tinuod nga ebanghelyo, gingaran sa mga maayong balita, dala niya mawang pagampo sa mga okay, God bless. So, anyway, di man giniingon nga normal nga kuan. Naandan bitaw nato before nga live jud bitaw nga kuan ba. So kaniya to dalikyat ra man gyud igsoon unya dili kay tataas og panahon ba, but still o pasensya na day mo ning luyo na to igsoon na mga hinayhay diha kay walay lain nga pwesto nga kuan naaw na sa sagdi lang, no? So nataron sa room na mo diri sa akong manghod igsoon. So pasensyahin lang ninyo, ayaw lang tanawan yung mga hinayhay ng luyo. Praise God. So igsoon na ko i-share nyo nga verse this morning. Okay? Anyway, shout out sa mga amigo na akong kapulisan diha nga nagtanaw, no? Mga hepe nga mga amigo na ko, mga brad na ko sa SEA, mga amigo na mga higala nga mga security guards. Labaw tanang mga piniriso sa lain-laing mga selda, shout out. Mga jail officer, shout out sad. O katong babae gahapon, o kaila ni ma'am, usa sa jail officer nga kaila siya nako diri daan sa Facebook kunya. Na-blessed siya sa akong testimony sa akong kinabuhi og giunsa paglihok, pagbago sa Ginoo ko. Nga siya mag-expect nga nakita ko niya gihapon. Shout out nako katong usa sa jail officer nga naa sa Medina Municipal Jail. Okay, shout out ma'am. Thank you sa nindot nga pag abi-abi kanamo gahapon. Kanako gahapon. Okay? So again I have a short encouragement for us this morning. So na ako i-share nga usa ka verse, okay? It's about love. Anyway, dili kay nako matagad ang inyong mga what's this? Yung comments. But ako mong gi-encourage igsoon nga kung namoy mga pre-request, i-PM lang ko kay bisan sa kabisi na ko na malugaran jud ako nag-ukab. Maybe dili ko ka-reply ninyo or ka-response dayon pero ako nang malantawan yun. O pasensya na kung dili ko ka-reply kay busy ko. Pero naa na ako nang labi na basta na ay nag-pre-request, ako nang gitagagdag kong pagtagad. O naamo kanunay sa akong prayer. Amen? So, na ako'y basahon diri igsoon nasa 1 Juan 2:9. Mao ni atong teksto karon, tong verse. It's about love.
1 John 2:9 or 1 Juan 2:9. Nag-ingon rin minsan ang nag-ingon nga naa siya sa kahayag apan nagdumot gihapon sa isig katawo anaa pas kangit-ngit. Again, ang nag-ingon nga naa siya sa kahayag apan nagdumot di ay gihapon sa isiyang isig katawo anaa pas siya sa kangit-ngit. Okay, let's pray. Father in heaven, thank you so much for this morning. Taliwala sa kabisi but still ninghatag mighigayon Ginoo nga ikaw among ipataas mamalandong mi simong pulong. And this morning I pray, Lord God, himo aming takos, himo aming angayan. We welcome your holy presence. We welcome your Holy Spirit. And I pray to all of the viewers right now, mamuhat ka. Ipabati imong gahom, ipabati imong hikap, ipabati ang lihok sa Espiritu Santo. And you alone will be glorified this time. Wa mi man pataas og relihiyon. Ikaw lamang among giisa, Ginoo. Tagay mi kaalam nga langit nun, tagay mi kasing-kasing mga dinawaton, mapainobsanon ug willing mo sunod nimo. Again, panalangini ta nang nagtan-aw karon. This is our prayer. Let your will be done. Thank you for the victory, Lord God. In Jesus' name, Amen. So, we have 80 viewers this time. And shout out na ako ang 156, if I'm not mistaken. Ako sang i-check mga igsoon. 100, yeah. 156 followers of Mabungahong Kristohanon. Thank you kaayo. Og sa mga wala nakabalo sa atong YouTube channel, YouTube channel, ang iyahang link na ani nga caption, ini-click ninyo igsoon ani nga caption na di ang atong YouTube channel, dalhon mo sa to ang YouTube channel nga Mabungahong Kristohanon gihapon, no? Ako ning gituyo igsoon nga nag-create og YouTube channel as what I have said tungod kay daghan nag-request na ako nga mas madali nila og download, save, pangita ang live na to. So, ang mga live videos na to sa atong previous months pa igsoon or year, ako siyang i-download and then akong i-save. Oh no, i-upload sa YouTube channel na to. Again, atong YouTube channel igsoon, Mabungahong Kristohanon gyapon. Nya ang iyang link na ning caption sa live na to karon. Free ra igsoon ang pag-subscribe, okay? This is for the glory of God. So, bantita padayon ta. Our topic for this morning is about love. Kung unsa ka may nungdano ng gugma. Ang pamilya nga walay gugma igsoon gubot gina. No? Ang kinabuhi nga walay gugma gubot sa da. Okay? Gugma gyud kay ngano man. Once ipatigbabaw na to ang gugma ingon si Jesus igsoon. Once kana bitang we love each other, maghigugmaay ta sa sagusa, wala magdinumtanay, wala magdinautay, dili mag palabuan na igsoon hinigugmaay. Once maghinigugmaay ta, respetuhan na itana, no? We know how to respect each other, no? Basta laki ning gugma ang nigpatigbabaw igsoon, kamao ta mo tahod sa sagusa unya, kamao ta mo sabot, no? Ipalabi na to, ipalabaw na to ang pagsinabtanay kaysa gubot, no? So, mao ni nga to ang verse again, 1 Juan 2:9 ang nag-ingon nga naa siya sa kahayag apan nagdumot di ay gihapon sa iyang isig katawo ang Tinoo daw ana naa siya sa kangit-ngit. So it's about love. The Bible tells us this morning igsoon nga kung Tinoo daw ta nga naglakaw, ako naman ning gibalik igsoon, but ako pag gining balikon igsoon kay gusto ko nga akong i-promote ang love igsoon. Gusto na akong i-promote na ko ang gugma sa kadausa na to kay ang gugma may sikreto sa pagsinabtanay, ang gugma may sikreto sa kalipay, kalinaw, ang gugma may sikreto igsoon nga kamao ta mo sabot sa sikataw na to, ang gugma may sikreto nga dili ta mo hukom sa isikataw na to, ang gugma igsoon may maghatod na to sa tinud-anay kalinaw ug kalipay, no? Ang gugma mauyaw igsoon nga hanay hapsay kanang malinawon ta igsoon nga watay kontra kay tungod sa gugma, no? Ingon na balaang kasulatan karong kabuntagon igsoon nga kung naglakaw daw ta sa kung naglakaw ta sa kahayag apan nagdumot dayta, no? Sa isig katawo na to napata sa ngit-ngit, sa kangit-ngit. So once magdumot ta wala gid tay gugma na igsoon, no? So kung ato ni siyang i-interpret, ato ni siyang palapdan, palawman, igsoon, it means mga igsoon nga once naglakaw ta sa kahayag, naglakaw ta sa gugma. Kay kinsa man ang kahayag si Lord na mismo. Ingon siya, ako ang kahayag sa kalibutan. Yan ingon po siya nga siya ang gugma, no? So kung siya ang kahayag niya, siya po ang gugma, it means once ang nag-ingon diri kay kung naglakaw ta sa kahayag, dili ta magdumot. So, in other words, naglakaw ta sa gugma, dili sad ta magdumot.
Naglakaw sa gugma, it means naglakaw sa kahayag. Amen? So, mao na mga igsoon, importante kayo, no? Kay once naata sa gugma, mo claim ta nga naakos ka matuoran, mo claim ka nga sakto imong gibarugan, mo claim ta nga naluwas na ka, din maglakaw ta sa kahayag, maglakaw ta sa gugma, no? How come kung moingon ta nga naluwas na ta, sakto ta, natunong ta, naglakaw ta sa kamatuoran, pero nagdumot ta. Una ta sa kangitngit. Kaya ang pagdumot ko no mga igsoon, it means nga naglakaw ta sa kangitngit, no? Ug ang pagdumot igsoon, babag ni sa panalangin sa Ginoo. Ang pagdumot igsoon, mao ni barriers, no? Nga ang gitawag og ang blessing ni Lord dili makabulhot, dili makahunat kanato ngano man kay natay pagdumot, no? Ug kanang pagdumot igsoon naa diri sa tong kasing-kasing na once natay pagdumot, it means nga natay gitawag og unsettled issue, no? Nay conflict atong heart diha sa Ginoo. Ug niyon balang kasulatan mga igsoon, kung natay gustong ihalad, natay gustong i-offer, kunya makaunahuna ka nga ang imong kasing-kasing dili pa day okay, no? Naay pagdumot or naay gitawag og nakay gikahiubsan baron or naay tawo nga nasilo nimo or naay tawo nga nasakitan nimo, niingon diha mga igsoon, ako ning balikon pero akong ibalik-balik kay gusto ko nga i-promote ang gugma igsoon. Instead nga ang kasuko ang pagdumot, no? Sige ingon diha ni Jesus igsoon, no? Kung sa diyang padung ka mohalad dito sa altar, maghalad ka sa Ginoo, and then all of a sudden maka-remember ka nga naa kay tao nga gikasiluan or nay nasuko nimo, ibutang sa imong halad balik dito, pangayog pasaylo naa kay himuon nga reconciliation. In other words, once naay conflict ang atong kasing-kasing, naay unsettled issue igsoon, no? Naay pagdumot, mao man na siya, dili tubagon sa Ginoo atong pagampo, dili tubagon sa Ginoo atong hangyo, dili mamati ang Ginoo ngano man, naay something wrong sa atong kasing-kasing. So para maminaw si Lord, para dawaton ni Lord atong hangyo, no? Para tubagon ni Lord atong pagampo, dawaton niya atong halad igsoon, no? Bisan pa man igsoon kung naay viewers karon naminaw kung dagko kay kag offering sa simbahan, grabe imong halad ikapulo tabang kas bulaton sa Ginoo, pero kung na offer kuan man na siya offer, no? Once na kay gitabang igsoon para sa bulaton sa Ginoo, dili pastor imong tabangan si Lord na offer na para ni Lord. Now, bisan pagdako imong offering o unsa man na migsoon imong halad ya, kung naa kay pagdumot, sayang. Dili i-grant ni Lord ang desire sa imong kasing-kasing. Dili tumanon sa Ginoo, dili tubagon sa Ginoo pag-ambong ano man ay unsettled issue. So all we have to do is to forgive sa nasa may tabo nga reconciliation. Naglakaw man kata sa kahayag. Amen. Once naglakaw ta sa kahayag, dili ta mutugot nga naay pagdumot, no? Naay kasuko nga nagpuyo sa tong kasing-kasing. Kay niingon diri ang atong gibasa, kung natay kasuko, natay pagdumot, naglakaw tas kangit-ngit. Bisan pag mo claim ta nga kita Kristohanon, kita nangalagad ni Kristo, na natay relasyon sa Ginoo, nagsigitag simba, nagsigitag ampo, sigitag prayer meeting, aktibo tas ato ang mga buluhaton sa Ginoo igsoon, pero nakay pagdumot ang tinuod ana naglakaw gyapon tas kangit-ngit. Bisan pagpirmi ta makit-an sa simbahan, pero nakay pagdumot naglakaw gyapon kas kangit-ngit, kay mao na gisulti sa pulong sa Ginoo. Kay kung tinuod nang naglakaw sa kahayag, nagsunod sa kahayag, nagsubay sa kahayag, naglakaw sa kamatuoran igsoon, dili ka modumot igsoon sa isig ka tawo nimo. Kung dili ipatigbabaw nimo ang gugma, maglakaw ka sa gugma, kaya nga tong Diyos sa gugma. So ipalabi na to ang gugma, ipalabi na tong pagsinabtanay, kamao ta mo sabot sa mga tawo nga dili masabot, mao nay gugma igsoon. Ug mao na ang ilhanan nga naglakaw ta sa kahayag, wa na ta naglakaw sa kangit-ngit. Kasi dito lang igsoon, prangkahan ta mo, mahimong useless atong pagsimba, mahimong useless atong prayer meeting, bisag mag-fasting pa ta og 40 ka adlaw, pero nagdumot kasi si katawo nimo, walay hinungda na, no? Walay may tabo nga walay may tabo kalampusan, kalambuan, pag-asenso sa imong kinabuhi kung nagtago kag pagdumot. So kung gusto ta igsuon nga ang blessing, ang favor ni Lord, ang pabor sa Ginoo igsuon, modritso gyud kanato igsuon, din maglakaw ta sa gugma. Amen. Maglakaw ta sa gugma, kinahanglan dili ta modumot, isettled na to atong kasing-kasing, no? Dili na to tugutan nga nay unsettled issue ang sulod nato, kay maunay makababag. Si Lord ganahan mo bless nato. Si Lord ganahan mo
muhatag sa iyang pabor nato, bundakan ta, ligoon ta sa iyang grasya, lumusan ta sa iyang panalangin, pero ang iyang kondisyon ayaw pagdumot, paglakaw sa gugma. Sa gugma na ang panalangin. Diya sa gugma igsoon na ang favor na ang blessing ni Lord. Diya sa gugma igsoon na diha ang kauswagan. Mao na mag-lead nato into our promised land. Amen. So mao na igsoon. And I remember Jesus said, may bawaan mo nga akong mga tinunan kung maglakaw mo sa gugma. Dili kay ang mga tinunan sa Ginoo nagdinumtanay, nagtago og pagdumot sa kasing-kasing. Amen. So right now to all of the viewers right now, if ever na conflict imong heart, this time I know gi-convictar ka sa Ginoo. Because we have the Holy Spirit, and ang Holy Spirit, ang trabaho sa Holy Spirit is to expose. I-convictar ta. Kung naibikil imong kasing-kasing, di jud ka mahiluna. Amen? Di ka mahiluna. Kaya ang Holy Spirit igsoon, bisag magtago pa ka diha, nag-ingon-ingon ka nga okay ra ka, pero na kay something wrong imong kasing-kasing, magilty ka kadugan kay ihamang kang konbiktaron. Amen? Mo na igsoon nga, ako mong encourage this morning, if ever na ay mga unsettled issue inyong kasing-kasing, isitol na na. Kung na kay wagi pasaylo, pasayloan na diha. Kung na kay pagdumot, bubuhi na, bati na ang pagdumot, no? Ang pagdumot may hinungdan atong dagway mamaot ug ang Ginoo di mahimuot ug ang atong ugma magkagubot. No, na kay pagdumot di ka ka straight og tog. Mao ni akong gi-share gahapon dito sa prisuhan igsoon sa Medina Municipal Jail. Ako sa ngingnan nga, Brad, bati kayo, mga igsoon. Maglakaw tas gugma. No, maybe ang uban nyo diri, labi na nga naa mo sulod sa prison. Ako silang ngingnan gahapon. Wala pa mo kamumpuon sa pangitabo. Na siguro yung mga uban rin nga nagdumot pa, pero sultian ta mo bati kay na. Di malipay si Lord, and aside from that, dili mo katulog og diretso kung naamoy pagdumot. Di ba? Tinuod dili, ingon sila tinuod, amen. Ning response sila. Mo na ikson again, gi-promote ni Jesus ang love. 1 John 4:8 nagingon ang pulong sa Ginoo, God is love. So nga atong Dios atong Ginoo gugma, so kita nga in-claim nga iyang mga anak maglakaw sa gugma. So tao raman tanay tay mabikil, tanay tay masuko ta, pero mas ipalabi na to ang gugma. Once atong ipalabi ang gugma, in other words, it means nga mas maglabi ang pagsinabtanay, mas maglabi nga musabot ta kaysa magdumot. Once pilion na to ang musabot, pilion na to ang pagpasaylo. Pasabot na mas gipili na to ang pabor sa Ginoo. Gipili na to ang panalangin sa Ginoo. Gipili na to nga i-bless pa ta ni Lord. Kaya nga naman, wala man na to. Para na ko, choice man na to magdumot. Pareha naman tataw. Ako, masakitan sad ko. Kung magisgot magali mo og magdumot, ako angay kung magdumot. Daghang kayo nasuko na ko. Ugban, daghang kayo mubas na ko. Pinagunsa lang ilaingan ako. Pero wala akong gipasagdan, gi-ignore. Mas naglabi akong pagsabot. Nga naman, kay naglakaw man ko sa gugma. Once maglakaw ta sa gugma, once ang gugma ni Kristo mag-awas sa tong kasing-kasing mga igsoon, there's no room for hate. There's no room for hatred. Yeah, no? There's no room for jealousy. Nga naman, gugma sa Ginoo, nag-awas man. No? So, mga na igsoon, everyday, tinguhaon na to ang gugma sa Ginoo. Kay kung naata sa iyang gugma, naglakaw ta sa gugma, kamao ta mo sabot sa mga tao nga dili masabot. Kamao ta mo uyon-uyon, kamao ta mo pa uyon-uyon ba? Kamao ta mo kana bitaw mo adjustable ta once naglakaw ta sa gugma. No? Mao na nindot igsoon og again ako mabalikon, mao ni gibili ni Jesus sa iyang mga disciple. Ingon siya, may bawaan mo nga akong mga tinunan, or in other words, may bawaan mo nga mga Kristohano nagsunod nako kung maglakaw mo sa gugma. Amen. Pagkanindot, pagkalami ning maglakaw sa gugma. Nga naman pastor, of course, wa kay kontra. Wala kay bikil, makatugkag diretso kay gugma man nagpatigbabaw nimo. Bisan sakit kay ilang giistorya against nimo, willing kang mo pasaylo. Sa tinuod lang mga Nixon, walay lisod sa gugma. Bisan sakit kay ilang gihimo nimo, sayon ra kayo pagpasaylo. Nga naman tungod kay gugma man. Tungod kay ang gugma ni Kristo nag-awas sa dughan nimo, sayon ra kayo mo pasaylo sa tao nga nakapasakit kanimo maayo. Sayon ra kayo. Di ako gikan igsoon. I remember back then sa akong experience igsoon. Ang uban diri kabalo naman mo sa akong testimony katong ako bitong testimony before nga na ako'y 1/4. Okay? Sa akong 1/4 nga papel na upat ka tawo nga akong gilista diha nga ug mapulis ko.
ipang salvage na ko. Yes, ako ayos naminaw man jud ang Ginoo. Pero sa dihang na-encounter na ko ang presence ni Lord, na-encounter na ko ang love ni Lord, ako na ining duol sa mga tao nga gibaharan ako. Puhon-puhon, bantay lang ka na ako. Tinga tong akong gibaharan, ha? Kuratan sila. Na unsa naman si James ron, lahi naman. Lahi na gid siya ron, no? Ako na miduol. Ang katong mga kasakit nako sa akong kasing-kasing, akong disappointment, kay na-disappoint ko itong tawhana. Kay gisugo na ko palit og shabu nga balig. Pila to. Pero gitipakan, nawa ang nahupay igsoon. Ang katong akong mga kasakit og pagdumot na lanay, napapas na wala tungod sa gugma. Kung naglakaw ka sa gugma, daog na ka. No? So, ang mga pagdumot na wa igsoon. Kasuko na wa. Ako pa'y unang ni Dool og nangayog pa saylog ni Ingon, Brad, aubay day, ubay. Kalimtan lang to na to, pila na to katuig niya. Amigo ba yata, no? So nangawa, nahanaw ang pagdumot, nahanaw ang mga kasakit sa dughan, nahanaw ang kasuko, kay ang gugma na may naghari. Mao na nindot. So tanang mga viewers da igsoon nga naman. Ako ning gi-share ninyo. Ano ako ning gi-share? Tungod kay gusto kong maglakaw ta sa gugma nga naman nowadays ako nabantayan. Daghan kaayo nga mga aktibo sa ilang grupo, ilang pundok pero naay pagdumot. Daghang sigig simba nangalagad kuno sa Ginoo, nakigrelasyon sa Ginoo pero naay pagdumot. Ang tinuod nagtago og pagdumot. Mao nang way blessing, way pabor, way grasya nga naman may pagdumot. The truth is this, dili kahunat pag-bless si Lord nato kung nagtago tag pagdumot. Dili. Unsaon pag-bless, palambuon, pasinsuon ka sa Ginoo, paboran ka sa Ginoo, nagdumot man ka. Pero kung ipatigbabaw nimong pagpasaylo igsoon, kamao ka mo sabot ang mga nakapasakit nimong maayo, diha na magsugod ang pabor sa Ginoo. Diha ko gikan. And then after nga nakapasaylo ko sa mga tao nga nakapasakit na og maayo, igsoon diha na ko na sinati ang talagsaon nga pabor, grasya panalangin sa Ginoo. Amen. Naay panalangin sa gugma. So to all of the viewers right now who are watching this time, kung na may conflict imong kasing-kasing nga ako mga igsoon dili ta parehag sitwasyon, ay uban nga lisod kayo ipasaylo. Labi na broken family ka, galisod ka, kay wa ka magkadawat nga naikabit imong bana, naikabit imong asawa. Wa ka kadawat nga imong hinigugma, duha day mo kabuok. Wa ka kadawat sa imong pagka-broken karon, pero di ilalim, pero igsoon, sultian ko kamo. Ingon si Lord, Mateo 11:28, duula lang ko. Lisod man pagpasaylo, pero tabangan ko ikaw. Murag something na naay kapahulayan. Kay igsoon, sa tinuod lang, once magtago kag pagdumot, gubot imong kinabuhi, wa kay kalinaw. Sama ka sa usa ka naa sa sulod sa prisuhan. Yes, naa ka sa gawas ron, naa ka sa laya, wala ka nakagawas igsoon. Wala ka na priso, pero kung naa kay gitaguang pagdumot, mura kag na priso. Bati kay igsoon. I-release na. Once makapasaylo ka diha na ang Ginoo mulihok. Hangto di nimo pasayloon ang nakapasakit nimo karon. Walay may tabo sa imong prayer. Walay may tabo sa imong hangyo. Walay mahitabo sa imong paningkamot. Kay wala ang pabor sa Ginoo. But the moment you forgive, we forgive those people who hurts us. Diha magsugod ang pabor sa Ginoo. Amen? Diha magsugod ang pabor sa Ginoo. And then right now again, to all of the viewers, naman kay mga kasakit karon sa imong kasing-kasing, ang tao, ang hinungdan na nadula si Lord, tabangan ka, tabangan ug tabangan ka. Walay malisod sa Ginoo. Parihara ta tao ako sa nakasinati ko gingana nga daghan kay kung naglagot ko ba. Pero sa diyang akong gisangat tanan sa Ginoo, gisurrender, gitabangan ko sa Ginoo, nakakaton ko pagpasaylo sa mga tao nga lisod kayo pasayloon. Nakakaton ko pagsabot sa mga tao nga di masabot. Nakakaton ko nga ipatigbabaw ang kalinaw. Nakakaton ko nga ipatigbabaw ang gugma kaysa magdumot og masuko. Og sa dihang nakamao na ko ana igsoon, diha na ko nasinati ang talagsaon nga panalangin, grasya sa Ginoo. Once naglakaw ta sa gugma, dili ta magtan-aw sa sayop sa isikataw na to. Once naglakaw ta sa gugma, igsoon kasabot ta sa mga sitwasyon nga lisod sabton. Mao na kagamhanan ang gugma. Amen. Let's pray. Father God, thank you for your word this morning, and I pray, Lord God, to all of the viewers right now, especially to those people right now, Lord God, who are watching this time nga anaa sila'y kasakit, Ginoong maglisod sila pagpasaylo, tabangi, Ginoo. I pray nga imong gugma mo muawas sa mong kasing-kasing, nga imong gugma maglakaw mi sa gugma nga walay mga pagdumot, way kasuko among kasing-kasing, Ginoo.
Lord, tabangi mi, let your love will overflow in our hearts right now. Kamaumi mo musabot, mong patigbabaw ang pagsinabtanay, mong patigbabaw, Ginoo, ang gugma nga kamaumi mo adjust, Lord God, in every situation. Palabihon namo, Ginoo, nga ang gugma gid nimo ang mapasulabi, Ginoo. Naging ko sa imong pulong, Ginoo, nga kung kamaumi, kung maghigugmaay mi sa usag-usa, dili magdinumtanay, dili magpalabuanay, Ginoo. Mailhan mi nga tinuod mi nimo nga mga sulugoon or tinuod nimo nga matinunan. So Lord God, right now I pray to all of the viewers, if there's anyone right now, Ginoo, naglisod siya pagpasaylo, tabangi, Ginoo. Holy Spirit, tabangi siya, Ginoo. Tabangi siya nga makapasaylo siya sa mga nakapasakit niya ag maayo, Ginoo. Wa imposible nimo. Mas piliu niya nga mo release of forgiveness, kay kung di siya mo release of forgiveness, wala joy grasya, walay panalangin, walay mahitabo sa among mga effort. Sayang. So Lord, I pray, tanan nga mga viewers karon, bisan pa man ang wa kabantay nga mag-replay pa lang, I pray, Ginoo, nga maglakaw mi sa gugma. I pray, Lord God, nga bisag unsay may tabo mo barog mi, maglakaw mi, magkinabuhi mi, mosunod mi sa gugma. Ingon nga ikaw nga Dios nga imong gilagaran, Dios sa gugma. Lord, wala mi mahimo kung wala ikaw. Panalangini tanang viewers karon, tagbuhay lang panginahanglan, Ginoo, at tagaid kayuhan ang ilang balatian, tanan, Ginoo, nanginahanglan tinud-an na yung kabag-uhan, mga gapo sa lain-laing addiction. I declare deliverance in Jesus' name. Tanan, Ginoo, unsa man ilang problema, karon tagaig solusyon, tagaig pamaagi, tagaig kasolbaran in Jesus' name. Thank you, Lord. Thank you for your message, Lord God. I pray nga kaning nga mensahe nga mong nadungog karon mao ni hinungdan nga maglakaw mi sa gugma. Pilio na mong mahigugma kaysa masuko ug magdumot, Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan. Again, Lord God, tuguti imong gugma mag-awas sa mong kasing-kasing. Kaya kung ang imong gugma mag-awas sa mong kasing-kasing, walay luna, walay lugar ang pagdumot, ang kasuko, ang kasina. Gugma kanunay ang magpatigbabaw. Ug diha sa gugma na itinud-an na yung kalinaw ug kalipay, Ginoo. Again, ug kakontintuhan. Salamat kaayo. Again, i-bless tanang viewers karon. Sigon sa ilang tinguha, pangandoy, Ginoo. I-grant, Lord God, in Jesus' name. Again, thank you, Lord God. This time, among ang kuno ng kadaugan, ang kuno namong panalangin, grasya, pabor, gikan kanimo, himua lamang ming angayan, himua ming takos, kasaligan, kapiyalan, Ginoo. Aron mahimo sad minimong angayan, pagabubuan, Ginoo, sa mga panalangin, gikan kanimo. This is our prayer, Father God. In Jesus' name, our personal Lord and Savior. Amen. Praise God. Hallelujah. Thank you. Salamat sa inyong higayon, mga igsoon. And pasensya na mo sa luyo, no? Nga na background di ang mga hinayhay. Di man na importanteng hinayhay, ang importante ang mensahe. And see you again next time. Again, igsoon, ay mo kalimot sa tuang YouTube channel na diri ang link sa tuang caption. Free to subscribe ra o namo sa kong pag-ampo kanunay. I pray nga today is gonna be a blessed day at fruitful day tanang buhat sa inyong kamot, panalanginan sa Ginoo. Kung ninitag na akong ibalik na ng dungog himayas kung buhi nga Diyos. Salamat tayo, no? Mga subscribers, mga followers, thank you kayo aning nga page. Mga new followers, thank you for inviting your friends and loved ones to follow our page as well. Salamat kayo, mga new followers, welcome kayo mo diri, no? Para sa kamayaan sa Ginoo ni. Tanan-tanan dungog himaya kung ibalik sa itong buhi nga Diyos o makahigayon ko mag-live na sa taigso, no? Balagi nga niya ang mga background, basta importante ang pulong sa Ginoo atong delivered soon. Matulog na jud ko kay human na ko naminaw sa imong live. Thank you, Sister Del MC from Kuwait. Okay? So, tanang mga OFW diha nga ating katulog na kung pag-ampo ngang presence ni Lord, ang iyang protection magauban kaninyo. Amen. Ug sa tanan nga nang mata na karon, panalanginan ta sa Ginoo iyang kalinaw, kalipay mag-uban kanato. So that's all for this morning. Again, dungog himaya kung ibalik sa buhi nga Dios. Mga brad na ko dalong live kanunay uban sa grasya sa Ginoo. Keep safe everyone. Ampo, amping, abante ta para sa kamayaan sa Ginoo. God bless.